Hi mga karon, Bell! Kumusta yung Miyerkules? Pasintabi po sa diganahan sa akong lutuon karon. Magbakasita karon nga gikan pa gyud siya sa Cordova, Cebu. Ingon sila pakanon gyud kuno ani ang walay anak o gusto mag-anak. Unya pagbata pa man kong kinaon ani kay nagat akong papa. Nya pag start sa namog minyo siyog kaon ani. So 3 ka tuig na minyo, 3 ka tuig na kong kinaon ani. Naara gyud akong ihatag sa Ginoo nag siya purpose nga nung wala, di ba? At least gugma kay ang bana kay ako may naiapa ni o man ko biyahe so, di ba? Anyway, enough na sa drama. 105 di atong gasto ani. Bakasi ni siya sa Cebu, ambot lang ka sa ubang lugar. O niya in English, Tiger Reef Eel ni siya. Niya scientific name niya Scoticaria tigrina. Dagan ni siya mga health benefits updated by Michael Joseph. Rich in omega-3 fatty acids and protein, makaprotect siya sa heart and maintain healthy bones, maka-improve siya sa blood pressure o maka-low siya sa cholesterol, maka-reduce siya sa risk of diabetes and arthritis, maka-promote siya healthy skin. Excellent source of vitamins A, D, and B12 din siya sa low mercury levels. Warning, poisonous ni siya kung hilaw, na siya toxin. Happy Bakasi lunch everyone, mga ka-Ron Belgams!